ngalan sa Amahan, sa Anak, ug sa Espiritu Santo. Amen. Ang grasya sa atong Ginoong Hesukristo ug ang gugma sa Dios ug ang panaghiusa sa Espiritu Santo manaa kaninyo. Manausab kanimo. Atong padayon nga iampo sa Ginoo pinaagis pangama sa atong patron San Vicente Ferrer ug sa mahal nga Birhen sa Santo Rosario, nga nining atong padayon nga pag-ampo sa Santo Rosario ning buwan sa Oktubre naghinapos na, ato untang makabot ang kalinaw taliwala nining nagkabahin-bahin nga mga katawhan. Atong iampo usab ang nakighiusa kanato kanunay ang atong mga benefactors and donors na nagsigig palit sa atong mga slots dinhi, nga unta punon sila usab sa mga grasya labi na sa kahiusa ug kahusay sa ilang kinabuhi. Atong andamon ang atong kaugalingon pinaagis paghinumdom ug paghinulsol sa atong mga sala. Ikaw nga gipadala aron pag-ayo sa mga mahinulsolon, Ginoo, kaluy-i kami. Ginoo, kagaluy kami. Ikaw nga mianhi aron pagtawag sa mga makasasala, Kristo, kaluy-i kami. Kristo, kaluy kami. Ikaw nga nagalingkod sa tuo sa Amahan aron pagpangamaalang kanamo, Ginoo, kaluy-i kami. Ginoo, kaluy kami. Kaluy-an unta kita sa Dios nga makagagahom sa tanan ug pasayloon sa atong mga sala, dadon unta kita niya ngadto sa kinabuhing dayon. Amen. Magampo kita, makagagahom ug way kinutubang Dios, ikaw ang among gahom ug lamdag, ablihi ang among mga kasing-kasing aron mag-alagad kami kanimo nga malipayon ug tabangi kami sa pagsunod kang Kristo. Pinaagi sa among Ginoong Hesukristo imong anak nga buhi ug hari uban kanimo dihas kahiusa sa Espiritu Santo, Dios hangtod sa kahangturan. Amen. Pagbasa gikan sa sulat ni San Pablo ngadto sa taga-Roma. Tungod sa inyong tawhanong kahuyang, gigamit ko ang yanong mga pulong. Kung kaniadto gigamit ninyo ang inyong kaugalingon alang sa mga buhat nga malaway ug dautan, karon gamita na ang inyong kaugalingon alang sa mga buhat nga matarong ug sa katuyuan nga balaan. Kaniadto sa ulipon pa kamo sa sala, dili kamo ulipon sa pagkamatarong. Ug unsa may kaayuhan nga naani ninyo sa inyong pagbuhat sa mga butang nga karon gikaulaw na ninyo, ang kamatayon. Apan karon nga naluwas na kamo gikan sa sala ug nag-alagad na sa Dios, ang balos nga madawat ninyo mao ang pagkabalaan nga mosangpot sa kinabuhing walay katapusan. Kay ang bayad sa pagpakasala mao ang kamatayon, apan ang gasa sa Dios mao ang kinabuhing walay katapusan nga naa kang Kristo Jesus nga atong Ginoo. Ang pulong sa Ginoo. Salamat sa Dios. Bulahan sila nga nagalaom sa Ginoo. Bulahan sila nga nagalaom sa Ginoo.
Bulahan ang tao nga wala magsunod sa tambag sa dautan, ni maglakaw sa dalan sa mga makasasala, ni makiguban sa mga walay ulaw. Kundili nalipay pagpalandong sa balaod sa Ginoo, adlaw o gabi. Bulahan sila nga nagalaom sa Ginoo. Sama siya sa usa ka kahoy nga gitanom sa tampi sa masulog nga tubig, nga nagahatag sa iyang bunga sa tingbunga. Ang iyang dahon dili gayud malarag, bisag unsay iyang buhaton mulampos. Bulahan sila nga nagalaom sa Ginoo. Dili ingon niini ang dautan, dili gayud. Sama sila sa tahop nga paliron sa hangin. Kay ang Ginoo nagabantay sa dalan sa matarong, apan nagalaglag sa dalan sa dautan. Bulahan sila nga nagalaom sa Ginoo. Ang Ginoo manaa kaninyo. Manausab kanimo. Pagbasa gikan sa Santos nga Ebanghelyo sumala ni Lucas. Himayaon ikaw o Ginoo. Si Jesus maingon sa iyang mga tinun-an, mianhi ako aron pagpadilaab sa kalibutan, ug pagkaayo unta kon kini misilaob na. Dunay bunyag nga ako pang dawaton, ug dili ako mahimutang hangtod matuman kini. Naghuna-huna ba kamo nga mianhi ako aron pagdalag pakigdait nganhi sa kalibutan? Tug-anan ko kamo dili pakigdait ang akong gidala, kundili pagbahin-bahin. Sukad karon ang usa ka pamilya nga may 5 kasakop mabahin 3 batok 2 ug 2 batok 3. Ang amahan makigbatok sa iyang mga anak nga lalaki, ug ang mga anak lalaki makigbatok sa ilang amahan. Ang inahan makigbatok sa iyang mga anak nga babayi, ug ang mga anak nga babayi makigbatok sa ilang inahan. Ang ugangang babayi makigbatok sa iyang mga binalay, ug ang mga binalay makigbatok sa ilang ugangang babayi. Ang Ebanghelyo sa Ginoo. Daygon ikaw o Kristo. Ang tubag nato sa Salmo
nagkanayon nga bulahan sila nga nagalaom sa Ginoo. Nganong bulahan man ang naglaom sa Ginoo? Tungod kay pirmi silang malinawon. Kay kung anhita maglaom sa tao, matud pas atong ebanghelyo, magunay ra diinig away ang tao. Hasta dihas pamilya, magunay og away. Nahitabo ba na sa inyong pamilya karon? Wa mo'y unay-unay away diha. Oy, perting inunayay away. Kami las una magsukmagay pamanggani mi, gagmay paming bata. Nya ang inahan nga maoy tighapuhap sa bata aron matug, maorasan ng kamuta ang ilunit sa dunggan sa bata. Kana sang kamot nga nihungit sa bata, sa bakba aron makakaon, maorasan ng kamuta nga mukumot sa bakba sa bata. Labi nagdi na mo patuo og sige hagbadlo nga hilom na diha. Magunay ra ba? Unayon ra ta aning tao. Kinsa ra man joy consistent nga nagmahal nato, nga kanunay gyung magamping nato ang Ginoo. Muna si San Pablo diri sa unang pagbasa niingon siya kay ang atong mga sala gibayra na ni Kristo sa way katapusang grasya. Muna ang atong kaugalingon sa gamiton sad nato, dili na atong mga sala nga mosangpot sa kamatayon, kung dili gamito na nato sa pagsunod ni Kristo. Munang bulahan gyud ang nagalaom sa Ginoo. Kining ato dinhing pamaagi sa paghimo aning atong mga financial nga mga kinahanglanon, labi na ning atong kinahanglanon atong niagi natong pista, kining atong umaabot karon nga mga All Saints Day, All Souls Day, o tanan nato dining activities, mga projects kani atong kumbinto. Ang gauna gid dinhi is trust in the Lord. Okay, lingi imong tupad ing na, do you trust in the Lord? Inamisalig bakas Ginoo nga munindot ra gid ang imong naong bisag katag na kay kagkilay. Wa ba ka mosalig sa parlor aron mo gwapa ka og mo gwapo? Kinsa may gisaligan nimo aron nga munindot tan-awon imong buhok ang Ginoo ba o kanang tig color? Kinsa may imong gisaligan aron ang inyong balay secured? Ang imo bang koral o ang Ginoo ba? Ang imo bang CCTV o ang Ginoo ba? Hain man ang imong paglaom aron mo arang-arang ang imong kahimtang, naabas imong trabaho karon, naabas imong boss o naabas Ginoo. Kinsa may imong gisaligan karon nga makahatag og good future sa imong kinabuhi? Kana bang pagsigig simba o pag-maintain og purity and virginity, o kana bang imong kabit nga dato nga magsigig hatag nimo house unlat pagani, dagko pa kay kag alawan sa imong pag-eskwela, pero ang nag-support nimo ang imo sang kabit nga magsigig gamit nimo sexually. Sige, tubag na. Kinsa may imong gilauman nga makapapasar nimo sa exam panahon sa inyong mga exam sa eskwelahan? Kana bang pagpangupya sa imong classmate nga bright o ang pagtuon ba bisag nagkalisod ka ang pagtuon? Hain man ang atong paglaom. Hay may gilauman ako nga makapalambo ani atong parokya. Ang ako bang kaugalingon ug ang akong isig kapari, obispo, kardinal, santo papa, magsigi kong pangayo nila, o anha ba kos Ginoo maminaw kung unsay itudlo sa Ginoo aron pagpadagan dinhi sa parokya ug sa akong kinabuhi isig pari. Nindot kay mga igsoon kung mosunod tas Ginoo. Dinhi sa atong ebanghelyo nag-ingon gid siya diri, inig kana nang inig kasamok nas kalibutan, kinahanglan mahinomdom kita nga ang Ginoo gyud sundon. Kung mag-unay nag-away ang pamilya, kinahanglan kita gyud maoy awayon.
dili kitay mangaway. Kaya ang Ginoo di man mangaway, bahala na kitay awayon. Kung magpinatyanay na ang mga nasod sa maaning gubat, kinahanglan kita maoy patyon, dili kitay mo patay. Kaya ang Ginoo di man mo patay. Kung maglinibakay na ang mga politicians, kusog-kusog naman ang karon kay ting kumpanya na, kinahanglan kitay libakon, dili kitay manglibak. Kitay dauton, dili kitay manaot, kay di man na kinaiyas Ginoo. So naa gining conflict, ni gining panagbangi sa kusog, pero kanindot unta nga kita maoy kanunay na higugma, dili kitay kanunay ng ngataki. O kung ato na ning puy-an, masinati nato ang tinuod nga kalipay o kalinaw niya inighumana din his kalibutan kay mga matay ramang kita. Kay nakasa naman tang tanan, kay matod pa diri unsa may nakuha nato sa atong pagbuhat sa mga butang na karon gikaulaw na nato. Matod pang San Pablo, gikaulaw na Manila katong ilang pagka-arugante, katong pagka-persecutor ni San Pablo, katong iyang pagka-isog, gikaulaw na to niya. Unsa may nakuha kuno ato? Kamatayon. Mao na si San Pablo intaw nakapatay ni Esteban, ang atong unang martir sa atong pagtuo. Pero karon matod pa ni San Pablo, ilisa na nato sa pagkabalaan. Ikaulaw unta nato ang sala. Proud unta ta na kita mga balaan. Sige, lingi ako ng imong tupad. Inaunsa maroy imong ikaulaw, ang imong uban sa buhok o ang imo bang kamatuoran nga ikaw ubano na gyud. Ana no? Unsa maroy imong gikaulaw, ang imo bang asawa nga dagko na kaigbilbil o ang imong pagkamatinud-anon sa imong asawa bisag murag medyo luod-luod naglawas. Ana. Hay maroy imong gikaulaw, ang pagkuyog bas imong ginikanan nga 14 taong pobrehag naong o ang paggarbo na tungod aning maong ginikanan nakapalampos ni nako sa pag-eskwela. Ana ba? Unsa may katapusan na sukdanan sa atong pagka-proud, ang pagsaksi sa kamatuoran. Truth will set us free, pero truth will also put us in hell kung atong supakon ang kamatuoran, kung atong tabunan ang kamatuoran, labi na gyud patyo nato ang kamatuoran, mapuno na tas bakak. Diha sa atong social media naata ng pagpamakak, kaning pagpangumpanya usahay sa mga politicians, pulos-pulos gyud bakak adi sa nuntan. Daghan ang mga bakak nga ipanghatag. Patiyan tanis politician, sige na manindog na ta. Mga igsoon, masaligon kita nga ang Dios Amahan dili gyud mo pakyas sa atong mga panginahanglan, busa uban sa mapaubsanon og matinud-anong kasing-kasing, moingon kita, Ginoo kaluy-i kami. Ginoo kaluy-i kami. Nga ang mga nangulo sa simbahan nga sa dayag gilutos, mahatagag kaisog ug kusog sa pagpabiling makanunayon diha sa ilang pagtuo, magampo kita sa Ginoo. Ginoo kaluy-i kami. Nga ang mga ginikanan may kusog ug kaisog sa paggiya sa ilang mga anak diha sa dalan sa pagtuo ug sa Kristohanong pagpuyo, magampo kita sa Ginoo. Ginoo kaluy-i kami. Nga ang mga pamilya ug mga katilingban nga nabahin tungod sa managlahing pagtuo, makadiskubre sa kamaktuoran ug mopakitag pagtahod sa usag-usa, magampo kita sa Ginoo. Ginoo kaluy-i kami. Nga ang mga masakiton, mga idaran ug mga baldado,
makadawat sa gugma ug atensyon gikan sa ilang mga kabanay ug kahigalaan, magampo kita sa Ginoo. Ginoo, kaluoy kami. Nga si Halangdong Teofilo Kamumot, isipon unta sa Ginoo nga takos nga mabayaw ngadto sa altar sa mga santos, magampo kita sa Ginoo. Ginoo, kaluoy kami. Nga ang mga proyekto dinhi sa atong simbahan pinaagi sa pangama ug paggiya ni San Vicente Ferrer, magmalampuson ug mahuman unta, sumala sa atong mga giplano ug gipangandoy, magampo kita sa Ginoo. Ginoo, kaluoy kami. Nga ang tanang mga benefactors ug donors sa atong simbahan nga mihatag og pinansyal ug lain-laing hinabang ug alang sa mga nagtrabaho dinhi sa atong mga proyekto, nga hatagan unta sila sa Ginoo ug daghan pang mga grasya sa ilang kinabuhi, malikay sila sa mga kadautan ug mulampos unta ang tanan nilang mga paningkamot, magampo kita sa Ginoo. Ginoo, kaluoy kami. Nga sila nga namatay, magmalipayon hangtod sa hangtod didto sa gingharian sa Amahan, magampo kita sa Ginoo. Ginoo, kaluoy kami. Amahan, gipadala mo ang imong anak aron pagtabang kanamo ug paghatag sa kaluwasan. Dawata kining among gipangamuyo kanimo dihas gugmag pagtuo, pinaagi ni Kristo among Ginoo. Amen. Blessed are you, Lord, God of all creation. Thanks to your goodness this bread we offer, fruit of the earth, work of our hands. It will become the bread of life. Blessed be God, blessed be God, blessed be God forever. Amen. Blessed be God, blessed be God, blessed be God forever. Amen. Mga igsuon, pagampo kamo aron kining ako ug ang inyong sakripisyo, dawaton unta sa Dios Amahan makagagahom sa tanan. Dawaton unta sa Ginoo ang sakripisyo gikan sa imong mga kamot, alang sa pagdayeg ug paghimaya sa iyang ngalan, alang usab sa atong kasalanan sa tibuok niyang santos nga simbahan. O Ginoong Dios gamhanan nga walay ingon, ang mga gasa nga among gihalad makapadangat unta kanamo sa imong gugma ug pasaylo ug maghatag kanamo sa kagawasan sa pag-alagad kanimo sa tibuok namong kinabuhi. Pinaagi ni Kristo among Ginoo. Amen. Ang Ginoo maanaa kaninyo. Manausab kanimo. Ibayaw ang inyong mga kasing-kasing. Among ibayaw ngadto sa Ginoo. Magpasalamat kita sa Ginoong atong Dios. Ay upatarong. Santos nga Amahan Dios nga tunhay makagagahom sa tanan, angay ug matarong gayod nga magpasalamat kami kanimo kanunay ug sa tanang dapit. Kay imong gibuhat ang tao tungod sa kaayo ug imong gisilutan tungod sa katarungan ug imong giluwas tungod sa kaluoy, pinaagi ni Hesukristo among Ginoo ug busa ang tanang mga binuhat sa langit ug sa yuta, nagaawit sa usa ka bag-ong awit sa pagdaig. Duyog usab kami sa tanan mong mga anghel sa langit sa ilang pagsangyaw sa imong wayhunong nga himaya diha sa usa ka awit sa pagdaig sa ilang pag-ingon. Santos, Santos, Santos na Ginoo, Dios sa kagahuman, puno ang langit ug yuta sa imong himaya. Usana sa kahitasan, daygon ang nagaanhi sa ngalan sa Ginoo,
usana sa kahitasan. Santos gayud ikaw o Ginoo ang tuburan sa tanang kasantos. Ipadala ang imong espiritu aron pagsantos nining mga gasa aron mahimo kini alang kanamo nga lawas og dugo ni Hesukristo ang among Ginoo. Sa pagpasakit sa iyang kaugalingon, mikuha siya og paan, mipasalamat kanimo, mipikas og mihatag niini ngadto sa iyang mga tinun-an og miingon, dawata kini ninyo nga tanan og kana, kay kini mao ang akong lawas nga itugyan alang kaninyo. Sa samang paagi tapos ang panihapon mikuha siya sa kalis, mipasalamat kanimo pag-usab, mihatag niini ngadto sa iyang mga tinun-an og miingon, dawata kini og panginom kamo nga tanan gikan niini, kay kini mao ang kalis sa akong dugo sa bag-o og tunhay nga kasabutan, ang dugo nga iula alang kaninyo og alang sa tanang mga tao aron ang mga sala mapasaylo. Buhata kini aron paghandom kanako. Kini ang misteryo sa pagtuo. Si Kristo namatay, si Kristo nabanhaw, si Kristo mubalik nganhi. Aron paghandom sa kamatayon ug pagkabanhaw ni Hesukristo, nagahalad kami kanimo Amahan, niining pans kinabuhi ug kalis sa kaluwasan. Nagapasalamat kami kanimo tungod kay imo kaming giisip nga ngayan nga moatubang ug moalagad kanimo. Himua nga kami nga mga lawat sa lawas ug dugo ni Kristo magkahiusa diha sa Espiritu Santo. Hinumdumi Ginoo ang imong simbahan sa tibuok kalibutan. Himua nga mahingpit kami diha sa gugma uban ni Francisco ang among Papa, ni Jose ang among Arsobispo ug sa tanang mga pari, mga reliyoso ug mga aktibong nag-alagad sa simbahan. Hinumdumi usab ang among mga igsuon nga nangamatay, ilabi na ang among gihandom karon. Malaumon nga mabanhaw sila ug ang tanang nangamatay diha sa imong kaluoy. Dad-a silang tanan sa pagsudong sa kahayag sa imong naong. Kaluy kaming tanan nga niya nagsimba dinhi ug ang nagsimba diha sa online nga mga misa. Himua kaming angayan nga makaambit kinabuhing tunhay uban ni Maria ang inahan nga ulay sa Dios, uban kang San Jose ang iyang putli nga bana, uban sa mga apostoles kang San Pedro Calungsod, San Lorenzo Ruiz, San Vicente Ferrer ug sa tanang mga santos nga nagatuman sa imong kabubuton latas sa katuigan. Uban kanila amo ikaw nga daygon ug amo ikaw himayaon, pinaagi ni Hesukristo imong anak. Pinaagi kaniya uban kaniya ug diha kaniya gihatag nganha kanimo makagagahom Amahan, diha sa kahiusa sa Espiritu Santo ang tanang dungog ug himaya hangtod sa kahangturan. Amen. Maghiusa kita pagsangpit sa tong langitnong Amahan ginamit ang mga pulong ni Hesukristo. Ang imong
Mangayo kami kanimo Ginoo nga imo kaming luwason sa tanang dautan, hatagi kami sa kalinaw niining panahona, aron tinabangan sa imong kaluoy mahalikay kami kanunay sa sala ug mahilayo sa tanang kasamok, samtang nagapaabot kaming malaumon sa pagbalik ni Jesucristo among manunubos. Ginoong Jesucristo, nagingon ka sa imong mga apostoles, ang kalinaw ibilin ko kaninyo, ang akong kalinaw ihatag ko kaninyo. Ayaw tanawa ang among mga sala, kundi ang pagsalig sa imong simbahan, og sibo sa imong kabubuton, hatagi kami sa imong kalinaw og kahiusa, ikaw nga buhi ug hari hangtod sa kahangturan. Amen. Ang kalinaw sa Ginoo sa kanunay, manaa kaninyong tanan. Manaa usab kanimo. Atong ipaambit karon ang timaan sa atong panag-inig sunay. Kordero sa Dios nga nagawagtang sa mga sala sa kalibutan, kaluy kami. Kordero sa Dios nga nagawagtang sa mga sala sa kalibutan, kaluy kami. Kordero sa Dios nga nagawagtang sa mga sala sa kalibutan, hatagi kami sa kalinaw. Kini ang kordero sa Dios nga nagawagtang sa mga sala sa kalibutan, bulahan kitang tanan nga gidapit alang sa iyang santos nga bangkete. Ginoo, dili ako angay nga mokalawat kanimo, apan ipangulong mo lamang ug mamaayo ako. Espirituhanong pagkalawat. O Jesus, nagatuo ako nga matuod kang anaa sa labing balaang sakramento. Gihigugma ko ikaw labaw sa tanang butang, ug nagtinguha ako sa pagdawat kanimo sa akong kalag. Sanglit dili man ti ka madawat karon sa paaging sakramental, umari ka sa akong kasing-kasing sa espirituhanon nga paagi. Gihangop ko ikaw o gihiusa ang akong kinatibuk ang kaugalingon diha kanimo. Ayaw itugot nga mahimulag ako kanimo. Amen. Oh, let the Son of God enfold you with His Spirit and His love. Let Him fill your heart and satisfy your soul. Oh, let Him have the things that hold you, and His Spirit, like a dove, will descend upon your life and make you whole. Jesus, oh Jesus, come and fill your lamps. Jesus, oh Jesus, come and fill your lamps. Oh, come and sing this song with gladness, as your hearts be filled with joy. Give your hands in sweet surrender to His name. Oh, give Him all your tears and sadness, give Him all your years of pain, and you'll enter into life in Jesus' name. Magampo kita. O Ginoo, kining Eucharistia, magtabang unta kanamo sa pagkamakanunayon kanimo, ug magtudlo namo sa dalan padulong sa kinabuhi nga way katapusan. Pinaagi ni Kristo among Ginoo. Amen. Mga igsoon, usas mga nindot nga gasa nga atong nadawat karon mao ang kalig-on panahon sa kagubot. Mao nay gitawag og the peace in that the world cannot give.
ug mahitabo lamang kini kung kita mugamit gyud sa atong kaugalingon alang sa kaluwasan, dili aron sa paghatag o katagbawan sa atong lawasnong panginahanglan. Ang Ginoo maanaa kaninyo, Mana usab kanimo. og manalangin kanato ang Dios nga makagagahom sa tanan, ang Amahan, ang Anak ug ang Espiritu Santo. Amen. Nahalad na ang misa, ato ning padayonon pinaagis pagpalambo sa gugma, kalinaw ug panagdait ni Kristo. Salamat sa Dios. Give thanks with a grateful heart. Give thanks to the Holy One. Give thanks because He's given Jesus Christ, His Son. And now let the